sumagay. Tama-tama rapod ni nga sitwasyon nga atong nagian karon. Tumod kay ang 3 John 2, ingon diha, "Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper. Be in health, even as your soul prospereth." Ang pangandoy ni John, ingon, "Nga akong pagampo, nga maayo ang imong lawas, ug ang imong kalak, ug ang imong relasyon sa Ginoo." So kini nga topiko nga akong iskutan, ubor kaya ay kabalaka. Ubor kayo. Tungod kay gailog na ang inyong pagbati karon, ang tingog sa inyong tiyan nga mukaw na ta. Unya ang imong kalag pud tingog maminaw sa ta. So para dili kayo tungod kay dunay gingon sa Bible nga providing for honest things, not only in the sight of the Lord, but also in the sight of man. Now, ang third yan to, nga, ang prayer ni John mao, nga maayo ang atong lawas, physical body. Kung maayo ang atong kalag, dapat po na to atimanon ang atong lawas. Unya, kung atimanin mo pag-ayo ang imong lawas, dapat po maayo ni mo pagkatiman sa imong kalag. Tungod kay ang Proverbs chapter 11, I think that is verse 1, nagingon diha, nga a false balance is abomination unto the Lord. Ang dili kuno balansi nga kinabuhi, umpisang pagani sa timbangan, di ba kung doon ay imong ipatimbang o niya dili balansi, pabor ang katong nagbaligya or katong nag na katong gibaligyaan. Una kay kaniya tugod ang timbangan o kining gitawag nga sa kupras katong murag espada. Lahi naman karon. Muna nga ang ingon sa Biblia, ang dili ko na maayo nga balansi nga kinabuhi even sa business. Dapat imong ibalansi ang tanan. Ibalansi ang imong kinabuhi sa Ginoo. Kung yatiman nimo ang imong kalak, atimanapon ang imong lawas. Unya kung yatiman nimo imong lawas at imanon po niya ito itong kalag tungkol kay magunsaman ang atong negosyo, magunsaman ang atong kwarta, sa kadaghan sa itong kwarta, unya ang atong lawas, wala na ito natiman. Tungkol kay napas-pupas mo ta. Unya tungkol sa trabaho, tungkol sa negosyo, no? Dili na wise. Ang wise mo, oh, nga atiman na ang imong lawas pag-ayo para doon ay kusog ka ng imong ikatiman usap si mong kalag. Muna, ang ingon ni John, nga, "Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper." Kabubuton sa Ginoo, napamino pa kayo, ha? Kabubuton sa Ginoo, nga maayo taglawas. Ikaduha, kabubuton sa Ginoo, nga maayo taglilasyon sa Ginoo. Now, ikatulo, kabubuton sa Ginoo, nga muuswag ta, nga mudato ta. Dili kabubuton sa Ginoo, nga watay kwarta. No? Dili ka mubuton si Ginoo nga mga sakit ta, no? Dili ka mubuton si Ginoo nga maimpierno ta, no? Kabubuton si Ginoo nga ang atong kalag maayo, kay naatay may relasyon si Ginoo. Ikaduha, maayo taglawas, atong giatiman atong lawas, atong gilimpyuhan, atong gibaytam, nag-inom tag vitamins, o kalabo pa ka na, o banbada, haplas, kay kini yung haplas, wani, kini yung gitawag ni og milagroso ni nga haplas tungod kay ang nag ang inyong chemist ani si Pastor Julito o si Pastor Raquel, klase-klase nga mga herbal ang gikuan ibutangan pagan nila siguro ni og kuan kini nga dahon sa o kun dili kini dahon sa balitik kun dili kitong kuan sa gamot sa balitik, di ba nag sauna nagplano ko nga maghimo og kapsula. Nya ang alan sa kong kapsula, baliti kapsul. Pero nahibalo ba mo? Naanay baliti kapsul. Di ba doon ay balit, daghan ang ay karon. Mora nga, nakapatang sa mga timasabdan, tulog kabutan. Number one, kinahanglan maayot ang relasyon sa Ginoo. Ikaduha, kinahanglan nga imong atimanon ang imong lawas.
Because the Bible says that don't you realize that your body is the habitation of God through the Spirit. Ikatulo, kamubuton sa Ginoo nga muuswag ta, mudato ta, mudaghan ta kwarta para daghan tag matabangan maigsoon nga mga katawhan nga naa sa gawas. Mona nga mauni ang tutulo ka butang, wala na ikaw ang ikaupat ani mga una ta. Mona nga congratulations ni Pastor JC Sirunobis sa unong katuig, pwede ba itong pagpakan mo yung actually, kini nga maong kumpanya, nagsugod ni Sarkiaga. Niingon ni Sasakuha nga, Pastor, pwede ba nga ang iyong kagaito ni mong lugar di ha? Asa may gusto? Saan ang gusto? Naka itong opisina, gamita. O niya, naingon ito ako mga dak. Saan nga siya pagya? Ah, yan ang ipagamit kay kunay taga gobyerno nga mukuan. Ya pong ibutangan dito o kining lamisa, ibutangan po nekuhan kung nai mo inspeksyon dito, ya pong ipasakas tahas. Dito kini nagsugod. Pero abin mo, ang ingon sa Bible, ang ingon sa Bible, God, that God which began a good work in you, He will continue to do it until the coming of our Lord Jesus Christ. Sikat. Dili ko na maayong atong sawayon kanang small beginning. Yes. Diba karon? Karon ni abot na gunong katuwig. O niya, doon na pa'y daghan ng magkatuwigan na maabot nining itawag na Jesus Marketing. Amen. Can you say amen? Amen. And let us continue to pray kaya i-anoint sa Ginoo ang ay inyong kapsula, ikaduha ka ng inyong haplas, and then pag madapat na sa mga lawas sa mga tao, doon ay alibyo tungod kay na ay mga components niya labaw sa tanan ang inyong pag-ampo. Because the Bible says the law of prayer is the highest of law of all tungod kay yang gi-override maigsun yang gilampasan ang uban pang mga human laws. Mao na ni ang tutulo ka butang ang gusto nako nga inyong masabtan at imana ang inyong lawas. Dili ka bubuton si Ginoo nga mga sakit ta. Dili ka bubuton si Ginoo mga matay ta. No. Naman to ay kamatayon maubot sa tao, pero tuan na na, may son, appointment na siya. Pero unsa may itong kadalian o kamatay. Muna, atimana ang inyong lawas, atimana ang inyong kalag, atimana ang inyong relasyon sa Ginoo, atimana ang inyong sapi, ang inyong negosyo, atimana yung pag-ayo. Be wise. Kay kung dili ta mag-wise, may son, yung kalibutan na, doon na po yung mga ahinti sa yawa na mangilat. Muna, doon ay daghan akong kailang na nailad sila tungkol kay doon nagpailad po sila sa yawa. Pwede ba kita ang tanan manindog may zone na let's pray sa atong gitawag nga ni Pastor Jesse. Pwede ba si Pastor Jesse mga butere? Ani Pastor Jesse? O atong pa, atong pwede ba inyong ituyad ang inyong kamot may zone nganto kaniya? Kaya atong akong pagampo ni mo taga nagkaalam sa Ginoo imong atimanon imong lawas. Amen. Tungkol kay bata pa ka. Doon na pagkinagha matabangan. Doon na pa'y daghan ng nasibahan ng imong matukod, doon na pa'y daghan mga tao ng imong imong kang panalangin ngayon kanila. At iman ang imong lawas, iman ang imong relasyon sa Ginoo, ang imong ministry, o at iman ang mga tao nga imong gidala, o ang imong business, o ang pubis Ginoo, ang kaalam. So, pwede ba yung bayong kamutin? Ginoo, niya ang imong alagad, si Pastor Jason Sirinobis. Nagsugod ka sa gamay, ug hangtod karon niabot na og unom ka tuig. O kini resulta ni sa imong pagka maayo o sa imong kaalam ug kahibalo nga imong gihatag sa imong alagad ni si Pastor Jesse. Nga do na pay dagha mga tao nga iyang matabangan, do na pay dagha mga simbahanan nga matukod, do na pay dagha mga tao nga iyang ma-disciple Ginoo. Yes, og iyang mapadala sa mga lugar ug yes, matukuran og mga kasimbahanan. Amen. Kung nagampo ko nga ikaw, maghahatag na nagkaalam o kahibalo. Nagampo ko nga kaalam nga iyang atimanon, unas tanan ang iyang relasyon nga nakanimo. Ikaduha ang iyang kalag. O iyang atimanon Ginoo, ang iyang lawas. O iyang atimanon, ang mga tao nga imong giintras nga tukaniya. Natagaan mo pa siya kaalam o kahibalo o Diyos. Kung nagampo ko nga ikaw magatamon kaniya sa imong hamiling nga dugo. Emo isang ilikay sa daghan ng mga disgrasya o kadaot Ginoo.
Nga walay mga tao nga makadaot kaniya, dili siya mahimong ikong, o dili mahimong siya kulong. Ang imong maayong plano sa kinabuhi ni Pastor G.C. Batuman Ginoo, kay mauna ang gingon si mong pulong. Ug nagampo ko ang panalangin ng espirituhanon ug lawas nun ang material ng panalangin, imong ibubo siya kinabuhi, doon na pa'y daghan nga makatuwigan o mga selebrasyon Ginoo nga mahitabo. Nga dili lang kay dinhi, kundi lima hitabo na po sa mga dagkong hotel dili sa Davao City, mga celebration. Huwag nagampo ko ng imong panakon ang iyang pananaon. Huwag imong panalanginan ang mga tao na nagtrabaho uban kaniya o Diyos. Huwag ikaw magapanalangin, ikaw magadihom sa tanan niya mga produkto Ginoo. Huwag ikaw maoy magapanalangin niya na na makahatag o dako kayong benepisyo sa mga tao na makadawat o mga tao na makainom niya na. Huwag akong ipayaw ang imong alagad niya na kanimong karon sa ngalan samahan sa anak o sa balang Espiritu Santo. Yes, ang ngalan ni Ginoong Isus. Amen. Congratulations. Congratulations.